sister born you. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maing buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes. Karong adlaw ang mga higala, adlaw sa mga santos, todos los santos. Dili karon adlaw sa mga minatay, ugma pa. Nobyembre 1 karon, tuig 2018. Sama sa nanda na mga hatod, ganyan yung kinimang balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department. Headed by News Manager, Kapitan Dennis Tabar. At ang nausap kita yung mga reports, gikan sa nakalainlain nga masamang ug sa atuang uban nga mga dapit din ato ang magkonsisok ang atong mga kaisunan. Ang basahon na inyong mga text messages kay parangat ng atong tulumanon o mausap nga ihatod kaninyo ang mga balita nga nahipos sa atong CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Dennis Tabar. Ako si Manny Dalo Santos Rabacal o sa masanandan kaobaratong atong partner matagbuntag konsihal Malu Wano Inukando Tabar. Kons may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ang atong kahintang sa panahon, atong kwaon, pero murag mga angan tingin ni gamay, holiday man karon muna nga, I don't know kung mag-holiday ba sa nga tuwang pag-asa magtan. Wala mong gid na sila holiday, good. Awa din na sila holiday. No? Never, yes, ever so. Since. Pareha na nato. Yes, labaw pa nato kasi sila 24 hours. At unahon kini ato ang mga front pages sa mga pamantalaang lokal o national. Unahon nato ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, butane refillers issued, Duterte orders DILG to sue Tom. Super balita sa Sunstar. Sunstar, super balita. Osmeña ipakiha ni Duterte, presidente na suko sa pagpagawa sa tulo ka piniriso. The Freeman. Said the Freeman, during meeting with PDP Laban Betts, Duterte hits Tomas anew. Bonnet News sa The Freeman. Sa Bonnet News, babaeng mudua sa kapuyo sa Talisay City Jail, sakpan. Shabu gipasok sa kinataw. Cebu Daily News. Sa Cebu Daily News, Sinas reveals some cops are hitmen for drug lords. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, labor slams planned 25 peso pay hike in metro. Manila Bulletin. Sa Manila Bulletin, landslide buries 3 DPWH buildings. Balita. Sa Balita, labing isa na libing ng buhay, DPWH building, isang pamilya naguhuan sa Cordillera. Ug sa The Philippine Star. Ug sa Philippine Star, over a dozen rescued from mountain rubble. Pagka ito ang mga front pages sa mga pamantalaang lokal national. Okay, ato i-check kung kinsa ang atong weather forecaster gikan sa pag-asa Mactan.
Okay. Yes, maayong buntag sa tanan. Mukhang niya nga ito ang latest weather update. Ganihang alas 3 sa kadlawon ang bagyong Dunay International name U2 nimutang sa 402 kilometers west-northwest sa Lawag, Ilocos Norte. Aduna kini gikusgo na hangin na 90 kilometers per hour pag-unos kumabot sa 115 kilometers per hour. Nara kini sa Philippine Area of Responsibility, gawas sa Philippine Area of Responsibility kagahapon ni sa mga alas 3 sa hapon na kagawas o padayon kini nga galiok sa direksyon na north-northwest sa gipaspaso na 15 kilometers per hour. Oga sa ato ang forecast, ang probinsya sa Cebu, gubanan dapit sa Visayas, padayon na makasinati yung init na panahon, din na doon na kita'y panagsang mapanganurong kalangitan o posibilidad sa mga patak-patak na pag-ulan diri na sa hapon. Oga kahintang sa atong hangin o kadagatan, hinay nga sa kasarangan na hangin, nagagikan sa silangan nga sa bagatang silangan ang mapasulabi sa Cebu Visayas, o ang kadagatan magmalinaon nga sa kasarangan ang pagbalot. Ug sa Metro Cebu, ang sukod sa temperatura magsukat gikan sa 25 nga tunas 32 degrees centigrado. Ang adlaw ni silang sa 5:35 sa buntag ug mosalop sa 5:20 sa hapon. Atong Philippine Standard Time, alas 7:49 na sa buntag, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini Janet sa Litrero, daghang salamat. Daghang salamat, Ms. Ned sa Litrero. Good morning ninyo tanan din ha, sa Pag-asa Mactan. Balik kami ng tawag sa pagatugin sa mga balitang lahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit ungkoy sakit akong tuhod, i-lockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Mag-lockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lockdown kay kusog na ko mo lockdown tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Ganong kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw to the max good ang epekto. K-Max Capsule!
kaayo sa Low Cebu, may buntag Pinoy. Ug ania na kini ato mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nagura sa itong mga balita karong buntaga, gipakatap na sugod kagahapon ang mga sakop sa Police Regional Office 7 sa mga samang ug magpabilin sila hangtod sa Nobyembre 3 adlong Sabado. Publiko gipahimangnuan usab gabantayan ang ilang mga panimay panahon sa kalagkalag ug sa Todos Los Santos. Ang kasayuran niato ni Arnold Bustamante. Karong hapon magsugod na sa pagpakatap ang Police Regional Office 7 sa mga personnel sa kapin 400 ka mga samang sa Tibok Region 7 aron masiguro nga luwas ug hapsay ang pagsaulog sa adlaw sa mga Santos ug Kalag. Matod ni Chief Superintendent D. Bolsina, sa kakumpiyansa na siya sa pagkakaroon sa ngitihang nakita ang mga City Provincial Police Office Directors nga misuroy na sa mga nagunang samang lagip na ang mga bus terminal ug pantalan sa lang tagsa-tagsa ka mga dapit. Nakamuntar na usab ang mga Police Assistance Desk nga may duulon sa mga tawo nga makasugat og problema sa mga butang lagip na agar nga ambulansya kuno galing adto ay manginahanglan sa medical nga atensyon. Okay, tapos na. Tapos na. Kita ninyo, daghanay pulis ang tuyok. Ang mga CD, nagtuyok na sila. Diba? Ang mga CD, may ato ng mga hospital, gipang istorya na ang makuan. Makita ninyo naman sa report. Tapos na yung mga police assistant sa desk, bawat sementeryo. Gawa sa mga police, ganaan ang daan sa mga sementeryo nga may bubantay sa mga ganghaan nga wala makasulod ng mga kontrabando, naganda mo sa bang PR7 ng personnel nga moresponde kung ato ay alarma sa mga silingang syudad sa Sugbo. Ang mga team, gipastambay sa kampo sa PR7, ganang gitawag ng regional support service force nga kompleto sam sa mga kagamitan sa masasakyanan nga moabot ngadto sa 40 ka mga personnel. Nadiri. Ang mag-check ato is si RCDS namo, si Chief of Staff siya to dire. Ang tawag namo ato Regional Support Service Force. Nakapod-apod usab ang Police Community Relations ug mga basahon nga adto ni nakabutan kon unsaon paglikay sa kriminal sa kalagkalag. Dugang ni General Sina sa karong nga mga panahuna, naanad na ang kapulisan sa pagbantay sa mga samang ug ang ilang gipangandaman kining posibleng paggara sa mga kabutan bilang ilang target ang kabalayan. The usual na visit sa terminal, visit sa seaport, sa mga hospital, sa mga subdivisions, naghatag sila ng mga flyers. So the usual na. Ang among buhaton siguro is gipa-assess na lang ako sa among operations kung pila ka mga incident karon, nakalalo na ka ng mga lungkab. Arnold Bustamante, CCTN News. Mga bus ug minibus operators giauhag sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT Management na magbutang og reserba nga driver karong panahon sa ating sakay ug daghan ang mamauli sa probinsya. Sa pagdagsang sa daghang pasahero kagahapon, dunay kalingawan nga giandam ang CSBT alang sa mga matanggong nga pasahero. Kung unsa kini atong siren sa report ni Randy Gorion. Sa pagpadayon sa ating sakay diha sa Cebu South Bus Terminal, buot sa tagduma sa pasilidad nga maghatag na og reserba nga driver ang mga bus ug minibus operator. Kini aron pagsiguro nga adunay igong pahuway ang mga driver ug mamahimong mas luwas ang biyahe sa mga pasahero. Matud ni CSBT Operations Manager Joy Tumulak, moabot gyud ang punto nga kapuyon ug maayo ang mga driver sa non-stop nga paghakot sa mga pasahero sa terminal paingon ngadto sa nagkadaiyang destinasyon. Alang kaniya, mas maayo ug aduna gyud makapuli kanila kung musuol na ang kakapoy sa mga driver. Hindi na itong ma-pressure kayo ang atong mga driver, malikayan ang disgrasya kay makapahuway man silang insakto ang mga drivers. So, doon ay bus company din eh, na kinanglan katuluro din kabalik ang ilang unit, di na gilila patayukon o ikaupat. Kay lagi, kining kapoy na, duka na, so, muna nga, gigamit na itong NGO para malikayan ang disgrasya, maservisyo ang gating sakto ang mga taga-lungsod. Karong hapon, ipaabot ang pagdagsang sa daghang mga pasahero. Doon ay mga reserba nga bus gikan sa nagkadaiyang LGU nga magamit lang hinuon kung mahutda na og commercial bus nga kasakyan. Aron paglingaw sa mga pasahero samtang sila magpaabot og kasakyan, motokar ang Capitol Band sa terminal karong gabi. Ipanda karong gabi? Oo. So, sa South Bus Terminal, alasize? 6 p.m. Alasize, oo. Unya, mga empleyado rosa na sa Capitolio. Yes. So, band sa Capitolio. Randy Gorion, CCTN News.
Dugang balita, kagamaran sa siyudad sa Cebu, may pagkatapog 200 ka mga barangay environmental officers kung BEO sa tanang samang sugod kagahapon. Kiniaron mamonitor ang publiko nga dili magpataka og labay silang basura. Ang kasayuran ni Atty. Desime Padilla. Matud sa pangu sa Cebu City Environment and Natural Resources Office si Senro Nida Cabrera nga moabot sa 5 ka BEOs ang gi-assign sa mga matagsamang nga mo-issue citation ticket sa mga individual nga masakpan nga magpataka lang og labay o basura. Nunot na sa presensya sa mga BEOs ang publiko magbinantayon sa paglabay sa ilang sagbot. Ang mga BEOs gibahin sa 3 ka shift gikan sa alas 6 ngadto na sa alas 11 sa buntag, alas 11 sa buntag hantod sa alas 4 sa hapon ug alas 4 sa hapon hantod sa alas 9 sa buntag. Lagi na gi-assign nga mga BEOs sa ato mga sementeryo kay para sad sila makatabang nga dili kaayo mahugaw ang atong sementeryo. With their presence ang mga tao kuan man magbantay man kay hadlok man sad maisyuhan, so maanay atong gihimo sa dinhi sa urban natay pito ka areas nga gi-assignan. Kadtong masakpan nga magpataka og labay sa ilang basura, pabayron og multa nga nagkantidad og 500 pesos ngadto na sa 5,000 pesos ug kadtong tawo nga nakalapas sa anti-smoking ordinance, pamultahon sa bug 2,000 pesos ngadto na sa 5,000 pesos. Gawa sa pag-implementar sa maong mga ordinansa, gitahasan sab ang mga BEOs nga makigalayon sa Department of Public Services kung DPS alang sa koleksyon sa basura. Matod ni Cabrera, tawagan sa mga BEOs ang DPS kung asang mga dapita sa syudad nga dunay nagtipunog nga basura sulod gawa sa minteryo. Una, kung dunay na daghan na pundok nga basura, manawag sila sa DPS. Nagsabot naman ni si Engineer Hilaski nga ang atong BEO may part silang trabaho to inform them para ma-pick up sa mga basura. Expected man tagdagang basura anang kaima. Manakop sa sila, Pons. Manakop sa sila. Kasi mga dapo nila, Pons. Of course, nagbuhatang ng signage nga dili pataka o labay sa basura. At the same time, gidili ang pag-sigarilyo sud sa mentoring. Samtang ang DPS sa ilang bahin, mi-assign og duha ka street cleaner sa nagkalain-laing samang aron maoy mumintinar sa kalimpyo sa mga minteryo sugod og mang-adlaw hantod sa Nobyembre 3. Subay ni ini, dunay 24 oras nga koleksyon sa basura aron masiguro nga walay magtapok nga basura nga makita sa mga samang. Desme Padilla, CCTV News. Sa laing bahin, mga sakyanan nga na-impound sa Land Transportation Office kung LTO-7, ipang-auction na karong buwan sa Nobyembre. Kinihuman wa na kuhaas mga tag-iyaw, nagsugwak na sa ilang impounding area, sud na sa kapin-unom kabuwan. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Mga vans, auto, trailers o motorsiklo nga nangaraan na. Kini maoy imong makitaan sa sulod sa 3,500 square meters nga luna nga gihimong impounding area sa Land Transportation Office kun LTO diha sa Archbishop Reyes Avenue sa siyudad sa Sugbo. Kini ug ang uban pang mga sakyanan na impound human makalapas sa pamalaod sa buhatan. Sagad mga motorsiklo ug vans ang adunay pinakadaghan nga dato sa ilang na impound nga milapas na sa unom ka buwan ug wala pa kini makuha pagbalik. Moabot sa kapin 300 ka mga motorsiklo ug di mo menos 30 ka mga vans ang anaa sa bag-ong impounding area. Samtang sa karaan nga impounding area sa siyudad sa Sugbo, moabot sa kapin 150 ka mga sakyanan ang wala pa nabalhin sa bag-ong impounding area. Ang maong mga sakyanan maoy gilaraw sa LTO nga i-auction sugod karong buwan sa Nobyembre. Kini na desisyonan gumikan sa nagsugwak na nga mga sakyanan nga na-impound, hinungdan nga kinahanglan na nila kining i-dispose aron maluag-luagan ang maong luna. Nakakuha tagbag-ong luna para sa atong impounding area, pero puno naman gihapon, so atong ipa-auction. Onya, this will pave the way for us to continue with our operations more aggressively. Ini ka indek nga sa padayon nga pag-violate sa mga motorista, mas nisaka hinuon ang datos sa mga na-impound. Related to registration, related ka, usually ang impoundable good ang color rooms man, no? But also because imong registration kanang dili in order or fake ang registration or tampered ang inyohang ang ilahang mga kanang documents. Ito
ni Kaindek nga kun makumpleto na niini ang pakigsabot tali sa Commission on Audit, mahimo na nilang sugdan ang pagdawat og mga bidders alang sa mga sakyanan. Giklaro hinuon sa buhatan nga ang halin sa maong auction mobalik gihapon sa kagamhanan. Pahimangno karon ni Kaindek sa mga motorista nga kinahanglan nga sundon ang mga pamalaod sa buhatan bisan pa man sa trapiko aron malikay sa pagkadakop o pagka-impound. RV Veloso, CCTN News. Katapusang balita, 12 milyones ka pesos nga skate park project sugda na sa pagtukod sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu. Gitugan nga nahumana ang final design sa proyekto, himuna ang groundbreaking karong Disyembre sa Fort San Pedro, dakbayan sa Cebu. Ang detalye hatod ni Desimay Padilla. Si Konsihal Eugenio Gabuya Jr., chairperson sa Committee on Games, Amusement and Sports, miingon nga naset na nila ang groundbreaking ceremony human ilan ang na-finalize ang design ning bag-ulang. Kahinumduman nga si Maria Victoria Mini Osmeña mi-donate og 5 million pesos sa kagamahanan sa siyudad sa Cebu alang sa construction sa skate park. So ang human na gyud ang design, no? Final na ang design onya. Groundbreaking. So it schedule na to sayo nya wa man si Mini. Sumabot si Mini by December pa man. So ma-move na to sa December. Maybe first week of December or second week of December. Kuwahi sa nauna nga plano ang syudad mugamit sa city-owned property nga naa sa likod nga bahin sa Fort San Pedro nga dunay total land area nga 404,000 square meters. Una niini ang skate park at doon tatukuron sa South Road Properties kundi dito usab ibutak ang sports hub. Apan, gusto ni Mayor Tomas Osmeña nga mauna og tukod ang skate park gumikan sa pagsigi og follow-up sa mga mahiligon og skateboarding, hinungdan nga gibalhin ang venue alang sa skate park ug magpabili ng sports hub sa SRP. Kay sige man sa dog up follow-up ang kuan mga batan-on. You know, mga 200,000 ka mga skaters, boarders. No? Boarders nga magsigig follow up. Onya makaluluoy man sila kay og naka-note og naka-remember mo do naman tay ordinance nga gi-approve nga giban sila diya sa sidewalk. So luoy nakai sila onya. Usay ari sila sa Malacañang gipapahawa sad sila. So nagpalaban gyud sila ni Mayor Tam nga asa na lang sila, no, to do their thing kay one am gyud sila kapahinan. So mao na nga si Mayor Tam ni ingon gyud nga ipauna gyud i-prioritize gyud ang skate park. Sa kasamtangan, ang city government dunalay 5 milyones pesos nga pundo sa construction sa skate park ug ang maong pundo alang lang una sa phase 1 sa proyekto. Kuwang kini og 7 million pesos nga abagahon sa kagamhanan sa syudad. Hinuon masaligon ang konsehal nga daghan pa unya ang mo-sponsor alang sa maong katuyuan. Human sa groundbreaking, magsugod dayon ang construction sa pasilidad nga gibanaabanang mula natong tulo ka buwan ni atong June 23. Gipahibaw sa konsehal nga ang mga skateboarder enthusiast mag-enjoy sa unang skate park facility sa syudad nga tukuron sa dili pa matapos ning tuiga. Samtang wala pa natukod ang skate park, ang mga skateboarders temporaryong nigamit sa Cebu City Sports Institute. Human ang city government mitugot og temporaryong mipagamit sa pasilidad ngadto nila. Sukad ni ato Oktubre 17 ang CCSI abligikan sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 10 sa gabi kada adlaw. Desimay Padilla, CCTN News. Pagkat ng mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita ug nabati sa Sari 47 din sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Konstruksyon sa ipakatap ng mga kauban nato, no? Mga reporters sa nagkalain-lain na samaan, kung mamasab sa tuang mga dapit din magpundok ang mga tao sama sa Cebu South Bus Terminal, North Bus Terminal, sa itong mga pantalan and so on and so forth. Ato na madawat ang ilang mga reports karong taong tao. As soon as they're ready, magkahuat lang taog kwan info from the newsroom. Yes. Okay, ato yung pabaw pagbalik na ang Bagyo nga Rosita, international name ni Yuto. Mibiya na sa Philippine Area of Responsibility kung par kagahapon. Ang Mount Bagyo, ikitan 325 kilometros sa kasadpan sa Lawag City, Ilocos Norte, sa pag-asa.
Si Rosita mi igo sa kayutaan kung landfall kini sa Dinapige Isabela neto Martes ug mida kini ug uwan dako nga uwan sa Northern ug Central Luzon. Gani wow ka mga tao, labing minus ni ang nangamatay sa landslide sa Mountain Province din ang usa ka government building taga buildings DPWH yun ang natabunan ug pipila ka mga tao ang gituan nga nangamatay ug ang uban na apasud sa maong nga building na baboy ug magpadayon noon gihapon kining light to moderate rains sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Zambales, Batanes ug Babuyan Group of Islands bisan kon mibiya na ang bagyong Rosita suma sa pag-asa. Unya kon sumurag ang ato ang mga terminal karon murag tigpit na kayo ang security no gani kinahanglan gyud nga istriktuhon ang pagtan-aw sa iyong mga bagahe. Ako pa ninyo ay nalang mo pagdaog daghan kaayo, labi na gito ka ng mga bait nga butang. Uban kung magdamag sundang, magdag kutsilyo, kaya para kung iluglog nila din sa lang ihaw ni Nikuli. Ay nalang, pag secure na lang mo ni Gabot, nito sa inyo, pang huwam na mo kutsilyo, sundang, flamingo, gulusa para kay gidili, gita, lisod gud kaayo, di gita makarusot. At ikalig maproblema pa mo sa ato ang mga bus terminals. Ipaabot ra mga kapin sa 300,000 ka mga pasahero ang biya padung sa Southern Cebu lamang. Niya kagabi igani, doon natin na dawat nga reports na ni. I even saw some photos nga grabe kahuot kaayo ang terminal. And I think one of the reasons is tungod atong pagdumili sa pagluwat og special nga katong permits yeah, ba. Okay, sa una gani nga nag-issue og nag-issue ginadto naghuot magani unsa pagka og sa mot tinuod as a matter of fact nagadungog ko ni Mr. Tumulak si Joy Tumulak ang operation manager karon sa Cebu South Bus Terminal kagabi gi-interview siya ingon siya nga puti naghanan tao dire kamo nga mo biyahe ugma na lang mo ay na lang mo ari dire kay lisod jud kayo mo samot lang og kahuot ning dapit murag dili ka hulgan og dagom hulaki grabe ko ay tao. Apan, ang kanindot kay doon na sa Kalingawan, no? Doon ay banda, gikan sa Kapitulyo. I don't know kung sa ilang itukar sa mong banda, doon na ba'y malingaw ba'y mga bata noon nila, ilain na ba'y taste ng mga tao. May so, nalang sad na, oy, kasi madunggan, yaw-yaw sa no, na, mga tao. Kadaghanan, kadaghanan ka na, yaw-yaw man. Sa magandug kayo, ba'y kainit, ba'y dagan ko kayo, fault finding ba? Wa magka, may lang mahibo basta sa puton man ng tao, parang magka, lisod-lisod na. Sa press conference, si Joy Tumulak, nagkanayon nga, usas sa mga security measures, mawakiling mandatory gun nga inspection sa mga bagahe sa tanan nga mga agianan sa mga terminal. Og, well, of course, aron kini sa pagpugong ini mga criminal elements, ang mga binuan o pag-smuggle ba sa mga illegal nga kontrabando, labi na sa illegal nga drugas na dadon pinagi sa mga bases. Na itong hulyo ko, no, ang mga personnel gikan sa police o Philippine Coast Guard, midako magtulog ka mga tao dito sa Mboan, sa dihang misway kini sa pag-smuggle o 46 ka mga armas di Poygo pinagi sa barko o pinagi baka sa bangka. Ang baong mga smugglers nakadagyod og mga armas gikan sa boss sa Cebu South Bus Terminal. At pani abot kini mga higala dito sa Samboan kay misakay og bus diya sa Cebu South Bus Terminal. Dito sa hidakpi dito sa pagkarga nini sa kanang sakyanan sa kadagatan. So muna nga ilang gi stricto na gyud pagay karon. Ang tanang security personnel, kinahanglan mo check na yun sa mga basahe, bagahe. I would like to believe na doon na sila mga K-9 units karon diha, ano? Doon yung mga iro nga, yes. Mga simut-simut sa mga bagahe for bombs or mga illegal drugs and so on and so forth. Samtang doon na sa mga metal detectors sa duha ka mga gianan sa maong terminal, muna siya muhimos initial na check-up. Usa pa ang ablihon gyud no mandatory gyud ang pag sa imuhang kaugalingon nga pagkatao
kapkapan ka, unya duna sa dayoy iro nga tadun sa mga security personnel nga pausap ang musuri-suri aros pagsimusimu kung wabay ipalusot na mga kontrabando. Ang K9 units of Police Regional Office 7 mo check usab sa mga bagahe nga gipabutang sa mga buses aron nga sa ato pag grabe yun kayo ang security check. Ang si Tuulak ng kanayon usab, iyang gayon nga iyang isugo ang mga drivers o conductors sa 300 ka mga buses o minibuses sa pag-report sa mga kadudahan ng mga elemento nga sakay, ilang sakay. Iyaw usab nga gipahinunduman ang mga pasahero na dili biyaan ang ilang mga bagahe sa terminal or namag-iuban nga kalimtan tingali ba, matuba sila CR, di ila dat o nibilin, kuyaw kayo nang yun yan, kay dudahan na sa mga security personnel at tingali bumba na o niya ilang imong ibilin diha. Ang karaghanan ni ini, kuhaon ni, imbarguhon ni mong bagahe, kunya dat o sila yung dapit, aron ato dito, tanahon kung unsay sud ni ini. So, kung doon naman ganyan makita ng mga bags o bagahe nga way uangkon na tagiya, iya-ila kung instrukan ang mga drivers o conductors na dili pahilabtan hangtod maabot ang mga pulis. Dili kamo'y mususiha ang mga pulis, mga bomb experts mo'y mususin ini. Aron nga matanaw yun kung unsay sud ni ini. Walabot sa mga pasahero nga mato sa Southern Cebu, ang mga personnel usab sa Cebu South Bus Terminal ipaabot nga mao ang mo cater sa mga passengers from outside Cebu as well, no? Doon na sa uban ni ana. Ang mga buses gikan nga padung sa Martin Cebu International Airport sa Zamboanga, Bacolod or Dumaguete. Standby na, no? Doon na yung mga kung ano, mga padung dito sa Dumaguete, sa Zamboanga, sa Bacolod, na mo sakay ni silag bus, isakay sa silag ferry, padung dito. So, anak na gihapon diha sa Cebu South Bus Terminal. So, ang unsay ka mga government units, mo ni mo hatag og free rides alang local government units, alang sa mga constituents nga ma-stranded. Kung hibawon tagahapon ni Joy Tumulak nga kung ugaling wa na'y kasakyan, panalitan, panung skarkar, wa na'y kasakyan ng taga-karkar, kaya mga bus nga mubiyahe dito, wa na, napuno na, wa pa yung biyahe. So, usapan nila padaganon ang ilang units sa mga bus, no, sa local government units, alang sa mas stranded nila nga mga paisano, mga konstituente. So, libre kini sa Karkarugnaga, sa Legria, Uslob, Barili, Dumanhog, Kinatilan, Buloon, San Fernando, Mualbual, ug Daan Bantayan. Local government units ang muhatag nini. Dili ka lang mga regular diya ang biyahe ng mga buses. Tingnan lang, tubungan nung di ba may pasakyon? Musakay mo, libre man yung sumama pa sa media, no? Naagyay lain kalang mga basa inyong mga mga basa inyong mga munisipyo nya man. Kailaman mo anak kay tagadin man mo kay bawasod mo unsay naong kay naam na pangan sa inyong barangay inyong lungsod inyong dakbayan og mga seal usab. In fact kagahapon dun na nay nang gipang park din ha sa terminal nga mga bus gikan sa Dumanhog. Aha. So dun na say uban nga nagplastada na ready on standby aron og magkinaunsa maghuot gyud magkatabang pero kagabi dun na koy pictures I don't know if nadawat ba sa tong news department akong gisend sa tong news manager nga even with these countermeasures nga naay mga LGU buses nga gipakatap wa gyapon nagsilbi grabe gyapon kaayo kahuot ang mga pasahero dito. That's even if some of the kanang mga companies and offices nag half day ha wa gyapon wa gid na ato. Yes. So atong balikon cons nga ang mga syudad sa Karkarugnaga puy muhatag mo mga pipila ka mga local government units dili tanan ha. Kanira ang muhingan lang karon, I don't know kung doon na pa ba usan uban over and above these towns and cities, pero mauni ang atong nahibawaan na isuwat sila karon. Sila mo'y ni-commit. O, oh, may commit. Namuhatag og free rides. Libre nga sakay. Syudad sa Karkar, syudad sa Naga, og mga kalungsuran sa Alegria, Uslob, Barili, Dumanhog,
Hinatilan, Buloon, San Fernando, Mualbual, ug Daan, Bantayan. Okay. Atong klaruhon nga dili ni mo pick up along the way sa ato pa. Ingon mo, ah, muagi ramang gihapon at din dapin sa CIT, gikan sa Cebu Bus Terminal, anhin na lang kumaghuat. Dili na pwede mo pick up. Di na mo hunong inibiya na nini gikan sa Cebu South Bus Terminal, diretso na na ngadto sa munisipyo. Pananglitan sa Karkar, munisipyos Karkar i-unload. Sa Naga, munisipyos Naga ug sa uban ng mga kalungsuran diin kung kinsay tag-iyan ining maong mga buses, no? Samtang ang Mactan Cebu International Airport Authority, MCIAA, o GMR Megawide Cebu Airport Corporation, may patuman usab nining Oplan Ligtas Biyahe Undas 2018, gikan sa Oktubre 29 ngadto sa Nobyembre 5, kay kila sa gipaabot nga grabe sad ang mga pasahero nga mubiya, musakay sa mga eroplano. Ang MCIA nga muitag-iya nining airport sa ka-government-owned and controlled corporation samtang kining atong gihinganlan nga GMR Megawide Cebu Airport Corporation private operator kining amoy nag-manage sa terminal ug sa ramp area sa airport. Ang general manager sa MCIAA, si Steve Dikdika na ganayon, ang tanan nga mga security and safety units gibutang na sab nila sa heightened alert status 24/7 kini ug aron masigurado gyud nga way untoward incidents nga mitabo sa airport. Si Chief Executive Advisor Andrew Aqua sa GMCAC Aqua Harrison nagkanayon nga daghan kuno kay mga ilang anticipate, of course daghan kay mga pasahero nga biyahe with their families tungod sa observance sa kalag-kalag ug sa adlaw sa mga Santos. So since last October 29 kuno doon na sila mga help desk nga gimayan sa customer service staff nila, security personnel ug medical teams ibutang sa domestic ug international arrival areas sa pag assist sa mga pasahero nga mubiyahe padung o moabot sa Cebu. So, in coordination kini sa mga airline operators, apil lang retail concessionaires, aron nga sayon o hapsay ang processing sa passengers, aron dili grabe ang laray ni ini. Okay, mao ka na mga higala mga security measures nga gipatuman sa ato ang kapulisan o sa nagkalain-lain nato ng mga local government units, including ato ang MCIAA. Hopefully, magkakuha tag report sa ito ang mga isunan anytime soon, no? Kay labing yun sa atong tanaw kung sa sitwasyon karon dito sa Cebu South Bus Terminal. Og muman ni daghan kay Cebu South Bus Terminal, pero dili sa North Bus Terminal na asa daghan diha og sa mga puerto, no, sa mga pantalan. To ang muni karon. Labi na gyud karon karang imgingon daging nga wa lagi gitagaan og special permit ng mga buses nga makalabyog sa lain nga ruta inay sa ilahara nga usual route. Muni na kaingon ining grabe nga mga pasahero nga magsusisok diha sa Cebu South Bus Terminal. Kining ang ato sang makita dini nga daghan yung mamauli irong panahon na kay it's a long vacation, no? Taas ang bakasyon mga higala kay naatul gyud atul pananglitan karon pisa opisyal Huwebes kagahapon pa nguban nag half day na kagahapon Miyerkules karon Huwebes pisa opisyal karon moy adlaw sa mga Santos ugma adlaw sa mga Kalag Nobyembre 2 sa 3 Sabado sa 4 Domingo. So mga upat ka adlaw gyud nga pagpahimos sa bakasyon og Lunes na kini mamauli ang uban Domingo sa hapon. So Lunes baka sayo sa buntag. So daghan and kaniadto tingali nga usara ka tawo ang muli ang banara nga mo adto dito sa ihang sayang lungsod ang pagbisita sa ihang mga mitaliwan nga mga paryente o mga minahal kinabuhi karon. Dad-o na lang ang uban nga mga sakop sa pamilya aron sad makaluling hayaw, no, maka suri-suri sa sila ngadto sa ilang lungsod kay taas ang aligre sa Brondery sa Bukirang Barangay dinhi sa Cebu City, ha, ang Bukirang Barangay yes.
murasag magpista. Yes, nakasuway ko ana before mo adto kag agsungot, tap-tap. Abi na ko ba nga unsa na inyong pista na tumong og November 1 ingon sila dili. Naanad na lang sila nga kada balay maghikay kay yes. Mo'y panahon nga ting uli sa ilahang mga kabanay. Mm-hmm. So dito manglugwa ang imong mga paborito kanang adobo nga gilubong sa baril. Kinalagtub. Oh, gitar kanang gisudog tanaw ba? Yep. Tuadob. Kuha na kay gahi na kay mantika. Oh, ni murag gitong palahon na rito lang. Kalon lang eh. Yep, kung butang dito sa kaldero o sa kawa. Piti-piti ang agi. Nya igtan-aw nimo ang mga long neck sa mga suka nga nay silim mo lay kompleto na. Pinakurat. Ang biko. Kinood na. Ako, when I was young, nakaadto ko dito na pisiraw. And, mauna, unya, tanang klase saging. Gikan sa saging tindok nga dagko kayo. Ngadto sa saging senyorita nga gagmay sa gayo. Tundo dato. Kaya, ah, kailang araw. O, kita ko na sa Tagaytay. Huwag ko kagumay ba? Ano yun? Gihimo na. Dito naman kayo sa Tagaytay. Gihimong appetizer. Murag ko ang lay. Panghatap. Tamis magayo. Ay? Tamis kayo. Gagmay kayong sagingan. Murag kita ko nagtudlo dato. Ah, okay. Ang tudlo din sa dato, gagmay? Maukulo. Mga Pino, no? Muna nga. Aligrik ay taran. Kay tanang klase sa saging. Tanan nilang mga gipananom. Ang banon. Mamalit sila mga kamuti, apali. Kay laka ko siya apali. Wala. Oh my God. What's the English of apal? Dugay-dugay na di ko. Diha ko'y taga dito sa taga Mabini man kuno to siya amigo sa akong amigo. Nalingon siya taga Mabini ko, naapa mo'y apali. So, yung kunan inya ko, yung palit ko. What's the man ang apali? This is a root crop. Root crop niya po siya. Nipis kaya siya panit. Nipis kaya siya panit niya. Kanang ang iyang ang mura siya patatas tan-aon. Parihag yung patatas. Pero ang labit niya. Ito sa balanghoy. Kabuting kahoy, ano? No, root crop. Di, lain gini siya. I think this is a vine. Lami kaya ng apali. Niya, wak naman ko, dugay-dugay daw ko, magkatilaw niya na. Muna dito, karang mga saging, karang mga binangkal, karang mga linusak na saging. Oh. Ha? Muna yung mga ipanghad na ito. Kunya, iniuli ni mo, magdasak ang saging, binulig. But it's also kamote? No. Almost like kamote, because this is a root crop. But what is it in English? I don't know. Apali. Apal. Apale. But nakuha niya, kanang, if I'm not wrong, vine siya nga murag tunukun o gamay. Bikin siya may tagako ang diabe. So, yams, beets, parsnips, turnips, yuka, daghan na ano eh, kadaghan bang root crop ano eh. Basta ka na siya. Trato, gilubong siyuta. Sige lang, akong tanawan ha. Apali, no? Sige, oh, okay. Kita kong trato mauna. Abot mo siya in English niya na. Basta lami kaya na siya niya, labu kayo. Basta murag yun siya o patatas. Ang panit niya, pariasan ka ni pison sa patatas. Pero murag plastic niya yung panit ko ano unya inigkaon mo labo ng tamis-tamis. Okay, so mura sa tiyag kamote, really nice. Pero mas lami pas kamote. Oh, lami pas kamote. O sige, uy, good morning diha sa itong mga viewers sa Tap-Tap, Agsungot, Aglawon. Text ko naman palihog. Kumusta man? Napabay apali nila. O, sila ka-text kaya busy sila gluto dito silang mga... Karo na baya mo iting lunod sa kuan? Sa adubo. Sa so, una, dili, amin ako gibinuangan ko sa kong mga kuyog ba. Ito na, dito. Kaya naaligin na, ay, di ko mo to, oy, kaya sa mga magdahong gusto, tinood ko dayo, ikan na. Tinood na. Murag i, so I think maunang lami kaayo, kaya, Dugay man kaya, na-preserve no? Na ito nilaw. Ang lami, ug ang salt, murag siyang salted pork nga. Mugin ay paborito na ko ganito, karoon din. Karoon na, tayo na. Na, igor na gusto. Now, abin ni mo, mag-ihaw na silang baboy, unya, ilan ang lutuon daan? O, lapao nila. O, i-portions nila. O, lutuon na nila daan. No? Sa ato pa, murag half-cook, magkaanak unsa na. Basta muguha na ng mantika. Pais ilan na. Ang itago sa either balde, baril, or whatever. Sigus gidakon. Pagkahuman, ang mantika, naturally, mugahi man. So, ma-preserve siya. Ma-preserve to siya. Unya, maunay paagi nila. Nagitimplahan na to daan, wala po. Ha? Nagitimplahan na to daan. Wapa. Ah, okay. Maunay paagi nila, aron dili ba madaot.
unya dili sa dayon mahurot at one setting ang imuhang baboy. So therefore, pilay mong gusto yun. Ah, depende sa bisita. Ah, na po, kahiwa ka ng mga hiwan, nagkog kayo ba? Mm. Lugit na na dito, mantika. Sus ko, yung kayo nagtugpa sa lamisa, wow, makaan na. Ilibutan nga na dito, skwan, kawa o kaha, depende sa kita ganun. Murto siya, buluto sa sayan ko galingon. Dahil na ni Tex, ang samsad na yung studio din ako, ay gutumon kita, mga ito na ta. Ano, ato ta? Morning din na nilang Ma'am Baby Zanoria din hasus, gabi ha dito niya. Kani sila, supplier man ni sila, og mga utanon, og mga lamas. Ana. O di, daghan kay sila, usahay good, ang mga reject ka ng naigamayng garas. Di man na nila ibaligya sa mga mall. So, para reject na na kita eh. Reject na na nila. Daghan pag kay baskets upon baskets. Una ilang gamiton sa ilang mga luto. No? Nya, ikanto ni mo, murag nitubo yun sa ilang haligi ang saging. Ipabaruger na ito. Oo, butang. Muna i-decorate ka na ito. Saging na doon ay, even doon ay bunga. Sa, muna mag-atang sa agianan sa or sa putahan. Tanaw ka, sa dining saging. Itanom sa semento, no? Kaya may tubo. Piliun man lang nindot sa nindot nga, kwan, nga klase o nindot ka bunga. Pay budbud. And budbud. Kakuan, kakuan, kanang pipino. Yes, lumi ka ayaw. Uy, dito na itagan sa adlawon. Oo, kanang pipino. Nga, unya, usahay ako, diyan ako gusto panita na. Adlipon niya. Oh, wala bito. Picture na. Yeah, ikaw man, himpis lang. Butangan ng suka. Butangan asukar. Butangan asin. Butangan asukar. Okay. Mabusog magkakaan na yung mong sagig ko. Istorya, hangin. Balik na to, Gons. Humaning pipila ka pa inundum. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ganong kasaligan man do ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Ko si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ungkoy sakit akong tuhod, i-lockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na agresulta resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin akong lockdown kay kusog na ko mo lockdown tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka agresulta. Resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667.
kinabuhi, puno sa hagit. Sugbay na, Andrea! Ay, pag-inalte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata, pagani ka kayo? Nagpuyap-puyap na ka? Kinsa man ako ang masagitin na ito din ay garoon ang kinsa! Kung si Buti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko! Yung nalala pa. Anong itong kalipapa? Apag bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Pangalaman, hanap na. Dear Tatay, tunog na unod na. Nganong handuman. Ako si Naldo, kinigisa nga ang konsuliran ito mo. Kayo sa 1-20-21-23, nakikita si Sus Bingon kanila pag-usap. May inyo ang kalinaw. Ingon nyo ipadala ako sa bahan. Ako sa sa ito ang Hello Cebu, may buntag Pinoy. Sige ko pangita din sa apaliwayo kita. I think purag sa Yam family tingan na siya. Mm. Anyway, hinahatpag doon na yung mong text na ito niya. Kailan ining unsan ning maong apali. By the way, doon na di ay kunoy-kuan. Doon na yung mga mini buses sa local government units. Nagisakyan, kuya, doon na ikarang video ke. Dili na sa LGU, uy. Ha? Commercial bus na, dili na sa LGU. Adi ay? Katong free ka o ride kung ma-perfect imo score. Ah, libre ka kung ma-perfect imo score. Pero bayad ka niini, no? Bayad ka, pero kung ma-perfect imo score, Sibunga or Karkar, well, doon ay mini bus mga higala sa Cebu South Bus Terminal. Muni, kunindot kag tingog sa ato ba, score kag 100, doon na score, akin. Pero ang problema, ana, ang kinsa may magbuot kung nindot ba kag tingog o di, kaya na, naaman ay kwan. Na, dili, oy, ang number, ana, di makakaingon, kaya naman may kanang karaoke place din sa city nga. Pwerte na, naninood na yun, gitarong na yun, kanta, skuran ka lang, o sa isinta, sinta. Pero katong pagka naman lang yung yabaga, 100, eh. Oh. Asang hostage. Pinoon na. Pero mao gitingal ito ilahang tuhuan. Nice strategy, o. Oh. Kana, gituon nice style, ka may number. Nice style, ana. Basta murag, usinggit-singgit ko nung kagamay. Ma-perfect na dali mong perfect, o. Oh. Nag-iubadi pa din mo mahuman, ma-perfect ka na. So, money ilang gikuan. So, ka na, kung kuan, perfect mo score, 100, makuhaan din ka, libre din ka. O niya, huwag di ka perfect, kada kung standard na to aning kalakiha. Bayad ka. Di ba gani magka-bother sa, kung ano, sa driver? Dali, raman sa siguro. Even drivers listen to music. Waman, total, waman sila gibutang, waman sila gihimo.
kinang yung gisa. Oh, si Joy naman yung nikanta good. Oh, Joy na din, ha? Si Sir Joy tumulak ba? Para panlibre na sa sakayin. Iyan lang ipakita nga. Doon na sila yung mga special features nga gimug na ang mga kuan, bus operators and mga companies. This only happens during these kuan, kalang for a week or pirmi ka nang naayon na lang ako sa kanan. Kana siya nga bus mo na usa sa iyang features. Ah, kanin nga bus. Doon na yun. Kaya kay nakabantay na kuno sila nga medyo boring naman ang ilahang mga rides kuno ba. Anyway, bian sa nagkadali kining perfect score sa bus nga karaoke no. Ato sang dawaton ang situation na report gikan sa guwas, I think nanukad ni sa kareta or unless ni uban ni sa kapulisan sa pag-roving, ato lang gyapong susihon kung unsa na ang kahimtang sa gawas nining atong observance sa All Souls, All Saints Day today no. Ni astong linya Arnold Bustamante. Arnold, good morning. Okay, murag naputol sa atong balikan karong taon-taon lang. As soon as he is ready. Kay murag naagid tay something wrong sa atong kahimanan. Kaya gabay, no? Atong taugon na ito ang tiyosin. Okay, so last na kong info was gikan siya sa kareta. O niya, kagahapon, no, dunang time dawat nga reports, even from CTOM, nga tinuod nga grabe ang traffic yun because most of our enforcers to agi pang deploy sa dili sa ilang usual nga assignments kundi gi pang deploy ngadto sa mga samaang sa mga different cemeteries in the city. At the same time murag yog nagkiat ang mga vehicular accidents na ako no sa Kamagong na sa Mango Avenue. So syempre mo resulta plus karon dili pag gid inaan kadali nga matangtang sa kadalanan ang mga aksidente kay remember dili naman ang sito mo ay mo atiman anang mga nagbinanggaay ang pulis na so maghuwat pa ka sa pulis so igo lang mo man mo tughapon grabe ang traffic but kuan man na di na pirmi and it's tungod sad kay kagahapon daghan ang either nagdali aron mo adto sa terminal or nagdali kay aron sayo maabot sa ilang padulungan sa mga probinsya kung sila ang nagdrive or nagdali og una-unag adto sa mga samang kay aron karon and the rest of the days makabakasyon og taas-taas. Una akong worry karon kay magatudrob ako sa akong pamilya. By the way, kanito rang arang to kay katong Dunya Pepang Cemetery pa kay diha man ang musileo sa pamilya sa akong misis ang labu kay Alejandro Musileo diha. Pimi makita si Margot diha. Ug si tama istorya man ganis Margot og akong misis si Josephine. Kay ini kuman siyang kural diha man gidayon may tupad mi sa Giant Electric Company o pero karong gisirado naman. Wa na gibalhin ni tao na mga patay ang uban to dito sa Lamban. Ang uban di ay taon diri sa kareta, doon naman dai kanang kareta murag na nay second floor no. Ang mga kwan na mga butanganan sa netso. Yan na, okay na. Ang atong balikan si Arnold Bustamante na sa linya. Arnold, may buntag? Arnold? Okay. Ito lang yung tawagag balik na po. Mm-hmm. Paano lang yung try and try until you succeed. Yes. So, muna akong kuyawan karon kay inig-adto na to dito. Perting trapika. Niya, last year, wagi ko makakanaw. Layo mo sa kayong parking. Wa may parkinganan din na pitas kareta. So, wagi ko kabisita dito sa patay. Nga ko, warang, si, kwan, warang pamilya mo yung adto nito. Ano naman? Di magkukanaog. If ever mukuan ka, imo i-parking o layo kayong imo sakyanan, o niya, maglikaw ka parang dito. Mm. Kay lisod ang mga taxi di masan kasun. Mm. Muna, nga, labi na init kayo, muna karon hopefully, makaisitag yun ko, no? Anyway, basta nga ako, nakita na kagahapon, nakalabay mo ko na kagahapon, naganang tao, sagay kagahapon pa sapon. Unsa na karon? Okay, kagahapon good nagsugod na dito sa Queen City Memorials, Memorial Garden, daghan na sag nangadto. So ang ato ang mga enforcers nagman sa kadalanan, ang kapulisan nagman sa pag-check sa kabtangan and ang ato asang mga sakop sa si Senro kining mga barangay environmental officers. Daghan sad sila kay aron mo man magbantay kung kinsay manglabay. Matakag labay sa basura. Mayra sad aron pud
ma-minimize ang gidaghanon. No? Ang ato apong DPS, imbis nga mangalag sila or manguli kay mo with, to be with their families, duty sa in town 24 hours for the holidays. Ang ato ang basura, DPS aron as soon as na ma-update ang pagkolekta sa basura. Hopefully makuha na to si Arnold Bustamante this time, no, kay maputol man pirmi. Kaya ron doon tayo report kikans kawa. Diyan na. Kung balikan, maybe third time's the charm. Arnold Bustamante, may buntag. Malu, gamani, mayo nga buntag. Night Seron Dries sa may Kareta Cemetery din. Atong giduaw ang mao kasamang sanglit usan isa labing dako kasamang nga giila sa kapulisan sa Sulit sa Sugbo nga ilahang giatagan karon og pagsagad sila ang hugot nga seguridad. Gani, doon ay paintikapin ka mga polis. So, may labot nini ang mga volunteers gikan sa barangay na naglibot aning nga Kareta Cemetery. Ang matag entrance, duhanay ka entrance ang nga Kareta Cemetery na ilahang gibundar. Ang matag entrance, doon ay gibamutan nga mga box, kining surrender box. Din kato ka mga mais, nagibahan, ilahang nga ipa-surrender o niya gitahibawta sa pulis na kung isurrender na, dili na kini makuha pagbalik sa mga tagiyan nining mga mahait niya hinigiban. O niya wapahinon sila nagkuha ang mga kontrabando sa pagkakaroon gawas aning mga matil-til bitaw ng mga hait niya kutsilyo na mo itil-til nila sa hugaw sa nitso mo ilahaga na kuha sa pagkakaroon. Doon ako tayo nakitaan ng mga sakop sa special weapons and tactics nining mga orasa na gimuntar o gibutang din sa sunod sa tunga-tunga magabahin sa Kareta Cemetery. Ang katuyuan nini, may, sila may mo responde. Pero galing doon ay mga insidente o mga alarma sa sunod na bahin sa Kareta Cemetery. Huwag pa kayo daghan ng mga tao na so nakitaan karon na Malu o Gamani na may duaw sila ka tagsagsa sa mga pariente o mga kabanay, mga mahal sa kinabuhi, na may taliwan na ito sa lain niya kalibutan. Gawas na nga niya mga nadri sa mga silingan ng mga barangay, ato na kita nga ng kapaktas o pagpasood sa Kareta. Doon ay nakita na ito ng mga paramedics, gikan sa Red Cross, nga nag-standby po, nakamunta na sila sa mga kagamitan, tapad sila aning police assistance desk sa waterfront police station, na tunga maguni, na po din ang Babulo Police Station. Ang Cebu City Police Office, pinagi ni Senior Superintendent Rui Nagarma, may pagawas din siya kamanduhan siya ganina na bantayan pagmayon, kining mga kriminal na posibleng musulod o mga kontrabando sa mga illegal na drugas o guman pa. Ang guman na nga mga polis, labi na sa mga supervisor, nagkitahasan din sa sunod sa Kareta, nagdanis lang mga warrant of arrest. Ito nga mga mga pinangita sa balaod nga mga pag-ibarakpi sa itong kapulisan. So, dinaghan ng mga warrant, mga pending warrant of arrest na nasa Cebu City Police Office ang ilahang nga biandam. Aron nga katog ng mga subject na masigpatan din sa sulod sa Kareta, ila kining dakpon, kinibasi usab sa kamanduan sa korte nga ito kanila. Sa pagkakaroon, doon ay misa gagihimo, nagsugod ni ang misa, ganin nga na 7 antak na sa buntag, o niya matapos ni o niyang alas 9 pa sa gabi maluog Sir Manny. So Arnold, every hour ba, kada oras doon ay paigay ng misa din sa Kareta? Every hour siya malu. Ang unang misa, mo ang katedral, niya so pagkalasutso, mo na yun ang Santo Rosario, magpanos-panos na ni hantod sa alas 9 ang takna sa gabi. Last year, Arnold, ikaw man po ang nianha din ha sa Kareta ni Uban Sab sa ato mga opisyalis sa kapulisan. Unsay mong nabantayan na ato milabay ng tuig Nobyembre 1 kung itandi karon, mas daghan bagtaw ka ni Anto or mas daghan karon? Di pa natugit siya ma-determine sa pagkuning mga oras sa maluno kay kagaran nga magdaso ka mga tao din ang mga alas 3 na antak na sa hapon. Pero karon, dili gid kay daghan, dili susama na ito ng kalabay tuig nga daghan-daghan na ang nagdagkot, nalagkot, niyabot ng hisa sa Kareta Cemetery araw sa pagpanglimpyo sila ng mga lubong sila mga pamilya o sila mga mahal sa kadabuhi, itan din ito ng kalabay tuig.
Okay, nakadawat ang report nga kagahapon, hangtod nas kagabi, tungod kay ubay-ubay mga kumpanya nga ni hukom nga mag-half day na lang, daghan ang nidumog na dinha kagahapon sa hapon o kagabi, no? Maybe aron sa makapahimo sa long weekend, aron siguro maka adto bakag probinsya o baka makabakasyon for the remaining days. So posible nga mas daghag tao gahapon and today kaysa ugmang adlawa. Tinoda ma'am Malo. Dako na ang posibilidad kay nakahibaw nagpakutana ta sa police dinhi nga nagman pa sugat kagahapon sa unto. Daghan na ang mga tao nga ni duaw kagahapon adlaw na nagkot. Dako posibilidad nga kining nga mga tao na nangadto na sa probinsya aron sa pag-adto po sila nga mga mahal sa kinabuhi ngadto sila nga tagsag sa mga lugar. So mm-hmm. Mao ang sitwasyon dinhi sa Caneta Cemetery mo hatag nang tawdo pa nga mga pagulagway. Considering dili pa kay daghan ng mga tao unya ato nang tigaling awag sa mga sa publiko nga bato sa mga ministeryo pagdamog payong kay piting init diri sa gawas Malo. Okay, init day kaayo din ha no. How about the traffic Arnold sa gawas nga bahin? Nindot ta tong traffic lawag kay atong dalan diha sa may gawas nga bahin na Malo diri sa side sa may Beko bitaw kining area sa may Beko. Wala na ni pa parking ng mga sakyanan mga motorsiklo ang parkinganan para dito sa Sacred Heart. Katong, katong eskulahan, sonahan, bitaw. Oo, karaan ng Sacred Heart. Door sa door sa kining traffic light na nag-eskina sa Gurudo Avenue o kining Mango Avenue. Okay, so thank you kayo Arnold sa imuhang update, no? So I hope magpabilin nga mahapsay o malinawan usab karong adlawa o ugmang adlawa. Init yun ay kayo, no? Oo. Mas may natingin lang kayo sa mag-uwan. Oh, either or. Okay. Kaya mo usad, mapaglimaman sad ka if mag-uwan, no? Kay lapok. Grabe kay lapok. Mm-hmm. O niya, maluoy ta. Ininit, madara man ay tabon-tabon. Oh, or pamaypay o bonggang-bongga. So, kuhaan lang sad. So, mauna ka ron, katong mga nagtanaw or na ay mga parinting, ito ang antugi pahiluna sa kareta, no? Mas may siguro nga karon mo muad to kay to amo si Arnold dito dili pa mo kuno kaayo daghang tao dili pa kay samok so karon na kay og di mo mangadto pod mag ang uban magtuo nga daghang tao karon mo sungasong og kunyang hapon aw di magkadunga na nung tanan perti nang huuta unya sumapa sa report ni Arnold Bustamante nga kun galing magdamog mga mahait nga butang kutsilyo sundang kun sa panang uban diay nga mahait nga mga butang nga inyong una nga dautan kun dili inyong gamiton sa so cemetery dili na pwede dunay kahon kuno gikinhanglan nga inyo nang i-surrender ihug na ninyo dito sa kahon but di na to ninyo makuhag balik oh ay na lang di na makuhag balik katong ma-surrender o ma-embargo nga mga mahait nga butang dili na ninyo makuha og balik so therefore kaskas lang mo unya di magina makalusot kay atong nakita kanina nga dihay kuan ay inspection ang police gyud nga nag-inspection pagayo unya gawas ana mag-inspection sa atubangan nga bahin sa mga ganghaan sa mga samaang do na pud nay mga mag-roving gawas sa kapulisan yeah. Do na sad nay mga gawas sa kapulisan do na sad nay mga barangay tanod sug mga security volunteers nga mo-roving usab sa so, nagkalain-lain nga mga samaang dinhi sa dakbayan sa Sugbo so mas maayod nga mas may patuon na lang aron di mo problema. Yeah. Mas may na, no? Nga, ang uban gumingon, wa may kabawa, di na namada, di na na imo mahimog rason, no? Di na mahimog rason. So, ay na lang yun pag daon niya. At ito din ipahibaw nga kining ang pagpatakag labay sa iyong basura, doon na naimulta. Di mo ingon, wa man, buwak rin itong gilabay. Dili yun. Basta, dili ni mo i-properly labay sa basurahan. Na doon na mo gilabayanan niya na kung magpatakag labay, doon na tikitan ka, ha? Doon na citation ticket nga issue kanimo, gunya kinahanglan nga imo ng bayran. Dili ra ba barato? Mahal ra ba ang bayad sa pagpatakag panlabay? So, mausanay atong ipahibaw sa itong mga kaigsunan, no? Ato sa rin ipahibaw, nga doon ay mga help desk, no? Nga may nag-provide sa itong kapulisyan. Tingalik uban, doon ay mga ubang mga NGO sa tingalik nga provide nini. Labi na giyon katong mga doon na ba'y mga kauban, mga bata ba, mga wa, ha? Doon naman ito'y kuankons ka na ito. Nagitambag nila kung saon nga ang mga bata ma-identify na yun. Kinahanglan, butangan din mo murag ID, no? Mm-hmm. Murag butangan din mo ID ang mga bata. Kaya kung galing tungkol sa kadaghang mga tao, tingali giyon o mataligam-an mo,
nga pagbantay niya, bawa kini siya at least kung makitaan siya sa mga nagman sa help desk, mahibawan kung kinsa ng bataa, o ma-announce nila sa ilahang public address system o madungog kini sa mga minhal siya ang kinabuhi. So muna ang ato ang ipahibaw usab sa tanan. Unya, kining gikinahanglan tingali nga magdamo o kanang ngunik ingon ni Arnold kaganina, kanang payong o kainon, kung sa inyong kasalipod, sa inyong uuno, kay purti kong inita, paypay, nga tubig, pwede sa tingal, pwede siya magandang tubig, basta ay lagpatakang labay na nang isudlan sa inyong mineral water. Kay kanang considered, mangyapon na nga, ng mga basura, o niya, tingaling tikitan gihapon mo, magkamulta gihapon mo. Or pagdana lang mo ng bottles nga kanang ma-retain ang kabugnaw para di ira po din yung ilabay ba? Mismo. Mm-hmm. Itawag na kanang water bottles nga mura mag thermos ba og style yes. Para dalon yun yung sinyong balay. Mm-hmm. Kana mo gudusay, kanang mapalit ka, matintal yun ka og bilin bisag asa ba? Okay. So, mauna mga higala, ang ato din hinga gibantayan, mao ang atong cementerio, bunya ang kainit panahon, pandito in town sa Mountain Province. Nagsige pa silang pangita dito sa mga patayang lawas. Doon na ba'y nagkakaing missing dito, natabunan na sab, sa dinahili ng mga yuta dito sa mga dapit. Doon na nga matay, doon na yung mga survivors. Gani, usaka building kini mga higala sa DPWH, ang natabunan. Og 14 ini na rescue apan do na giupat nga confirmed dead. So do na pay missing at 18 ka buok no gikan sa landslide nga mao'y mitabon sa building sa Department of Public Works and Highways sa Barangay Banawel. Kuwat ang te panahon. Atoy padangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong ug kinabuhi. Pierno ang usa ka tawo tungod kay siya nakasala sa Mateo 25:41 nang ingon unya mayon siya ngadto sa mga tawo sayang wala pahawa kamo kanako kamong ipanghimaraot sa Dios ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa mga anghel walay tawo nga makadto sa pierno nga may balik o may sulti kung unsa gayon ang itsura sa Mount David. Apantataw kayo ang giulagway sa balaang kasulatan na kining dapita makalilisan ngayon. Bursa arundili ka, may adto, nining Mount David, ayaw pasandi ang sala nga mo'y mumando sa imong kinamuhi. Matagsala, kinanglan nga imong inulsulan o gikumpisal arun. Ikaw ba mo ang manunubos ngadto sa lahi? Ang impyerno, kung natuwa ka na dito, dili ka na makagawas. Wala ka na'y second chance. No way out. So mga itsoon, mo kini ang pulong na maghatag ugiya sa itong kinabuhi karuan lawa. Pag-ampo kita. Nagitong naman, kami nag-ampo ngayon mong tabangan nga dili makasala, batok sa imong mga sugo. Kay tingungan namo nga ikaw ban ka dito sa langit, kung dili ka dito sa impyerno nga usa, ka makililisan kayo nga dapit. Amen. Nasamahan sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong kong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos ni atong tulumanon. Magpasalamat sa COY, K-MAX, Philippine Airlines o IPI. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan at Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Sir Banjo,
Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer sa newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2, si Freddy. At ang itong mga balita karong uto sa mga balita sa alas 12, maninito Santos Kamisa, manukad sa CCTN Holy Family Oratorio. Niyang hapon itong mga balita sa Sire 47. Ako si Malu, Inokando Tabar. Ako si Osmani de los Santos Rabacal. Hello, Cebu, may buntag Pinoy. Ang turug mapuhong kalagkarag ay kalimot. Manimbata, muhaltuta sa tuwang mga samang. Ang pag-ampo alang sa ito ang mga kaisunan at ito sa mga santos at daw karoon sa mga santos. Bye! Usa ka pagtuo, usa ka tingog.